Madubuntag, nakaligo na po ko kadto. Kay mudong na po ko atong kalendriya lagi. Paghapon di ay nagpakuan ko, turo ko og anti-flu. Maguling kay wa ko hilante sakit na maghang tinurukan dari di ay. Kita usang sulay dako. Kang ko ani sulinyang ning sudlay. Kaya nga pinagod ang paboritong color, pink na. Ang buhok. Naahid naman ito kung kato pamaligo na. Kaya mga sa tumida, hindi naman po kong tagbong. Salamat sa Ginoo nga. Sa ingali. Askil gihapon tang panghik-lihik. Karang dihang blouse na pink pod ni stripe. Hinatag po ning alits. Mamanyaliana. Sa ako na din na masuot. Karon na suot na tanan. Nagmuhinatag nila. Hinatag ni alits. Arang na nang. Salamat alita. Ang pingdiha. Dugali po matulin og kanang kuan. Nagsubay ng buhok taas. Ya madugaling kay nanghatag na og conditioner. Madam, hindi niya doon na bitigang buhok narang kahumok. Kaya salamat sa naghatag sa conditioner nga shampoo. Kay bawa na magpinsa ko. Ang pinghiya kanon ay madam. Salamat sa yung kuan. Nga malumong kasing-kasing. Patay ng pagkasang kuan. Sa ahong manggihatag na faktorisang buhok. Anihang buhok di sang adlaw diha na zilingan tos karidili paliton ko ng 1.5 ang buhok. Nagibo ko baka ni baligja. O di ba kay balik-balikan mo jud ko sa mamalitay. Piniro 1,000 pagkatad-tad ni na 1.5 kuno. Dahil kuno taman matod pa niya abas ng liig. Sayang manggudtod. Ang baligya ni malag ang pahalaman kong panulay bahalag lugay ko matulin hindi magkaligo kay taas na ng buhok na. Hali atos pa rin diya halin po yun. Masay basa-basa pa man siguro masay maglabad ang kaysa tingid siguro sa basa panghang bangalan. Isip pag magpakuan kong kusang bukda magluto. Malahat ang bangalan sa basa-basa pa na aning humo. Ay, sunod na sa napihang kuan karon kaya ko kabaw kung sige pangbilin nga lutoon kay lunes ng gudron. Dami sila iya sa katipunan kada lunes. Hindi sila pagkurughan niyang lutoon. Kahapon kay mga kuan naman to, gulay-gulay. Lagi po gahapon kay nami customer gahapon nga kuan. Nagkaan sa restaurant jampi lumag mas lang bay kay tungtong mga bilang tiil. Alam nung pangatawa kay timpo to tiguang bata pa to mga 30 plus tong tawana. Kaya nung kong tatay nga pwede mo ka di mag-ingatos tatay kay magtukong malagkaon. Nakatupog ng lula sa una. Magtukong po to pero di po tumutukong og kaan og gawas. Katong hapon kay tungtong lagi dyan kail. Tawa lagi ang kaabang pa umangkong kay dagan ang sarabag nagkaon nga. Pili ni sa ilang bahay man. Tagakuan ko sila. Tagasagbayan, mag-interview, tagasagbayan ko nito, 2 kalaki. Hindi ay nasuot sila ang rigata sa una, mga kuanan ni katuig. Po na katuig ng waan na suot kay dili mo ana. Karon na ni arang na. Kasi ang mata rin yung mata, yung pantalon na natabaw ko sa Manila. Karon pagid na arang. Marin kami ipagkataguan mo kami ipanghatag. Kaya, ihatag lang ang ito ka din mo arang. Kasi arang dahil karoon. Gamay na si kuting.
A few moments later. Wala, dinalian ni, kinautuhan lagi ko. Unahan ning paras pikas. Taong ning hiwa-hiwa, kag may adobo niya, parang itlog. Dugay ko nakaabot lagi. Maniuna na ang putahe. Sa bernis. Ano, itlog. Taong ng itlog. Sunod ng putahe kuan. Torta. Minaw. Ang galinaw lang. Okay. Sakado. Ngunit tag 20-20 kuan. Hulma, itang gino bali sa kilo din hindi torta. Grabe ginitang kamot oh. Pag agwanta, kaya yung mga itagkwarta. Itagkwarta, di mga agwanta. Mga agwanta sa init. Sinudan ni kuan, pansit. Nang putahe tortang talong. Nah, kasi ganang tortang taong. Ang kasunog. Ini tao eh. Kaya po niya manghugas. May kapait na niya. Talong adobo, bitong agitlog. Kani gusok. Sagbot sa dagat. Kani panit. Sa baka, binatangan og sayote. Marag balbakwa, pero haluan og sayote. Kani manok. Tangan og batong og sayote pud gamay. Papadisplay adto kay init pa na magoy landong. Intan mapanos. Ja dia payahang kuan. Pansit. So baka ni manok. Tortang talong. Tortang ulinaw. Tanah. Kaman sauban. Minudo pa ko. Magkuhan kayo mapanos. Torta pa ko. Magkuhan pa ko magminudo. Ja, nilagang baka. Minudo. O ninuguan. Mo niyang kuhan karon bernis man ron. Nakapagod bay. Nagkaguguan. Baha na. Nakamang tinda na. Nagkaguguan. Nagkaguguan. Baha na. Natapos na kuwan kasi kaduwa no. Hinakuhan. Sabi ko,
A few moments later. Huwag ka na tayo. Sige na, nasbay da. Mamali na. Sama rin. Mamali. Ali, dari mong daga dia. Hindi ako mamawa. Sama rin. Hindi. Sama rin. Hindi. Tingali ka mama. Tawag yung mama. Hi, ma. Ay, ma. Di ako sa ni. Gatos kang nangahilin, ma. Uban ka na? Uban ko siya na ito sa bus. Mag-upload. Ngayon. Lagi nangahilin. Love you, Day. Malipay lang sa liya na huwag na ako kay magsinagay love yun sa kay trabaho ko. Kung sa nangahilin. Ang trabaho ko eh, basta liya na sinanayra. Ayun o. Iban ta. Ha? Iban ta. Nata. Iban ko siya na mag-upload. Ngayon. Ah, Lagi nangahilin. I love you, Day. Ito na ta. Nangahilin. Mabalay ka na ha? Tato na ibos. Kasing ko na bro kapin. Natulay ka sa trabaho. Kasi binasa na eh. Nag-upload si tatay rin na Kaubos. Makapas na nila. Wala yung manunuway man nag-duty. Na, wak magkabaran na sa asa lagi day. Magkalabanay! Ang uban ng salyana, kay Jot! Uban mo proses ah!